Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Pero saon man, nagipangpatay raman niyang iyang ilabay. Bay, Mimik, muna maggusto siyang ako ang mapriso siyang gibuhat sa iyong pagpamatay sa mga bata in Dapita. Laro na lang kaayo bay. Una niyang kilabay sa imong payag ang tsinelas na inday-ina sa unang pagkawain ni. Unya karon, ang patayng lawas na gyud sa bata niyang kilabay. Niara sa palibot ang kriminal. Gusto ka bay? Ni ari gyud sa palibot. Nagbantay ra siya sa atong lihok. Ato ra siya mailhan sa di madukay, bay. Dali. Ato tas payag. Magpaabot ta dito sa pagkagubot sa mga tao din sa sementeryo. Sige, dali na. Klaro tingi kayo sa akong lihok nga ganahan kay kunimo, di ba? Oo. Klaro man, pero Pero unsa man? doon na magay nakahasol na ako. Mga dili pa kayo kung makafocus sa gugma-gugma. Ha? Unsa may nakahasol nimo, ha? Kuan, mauwang kumusulti ni mo eh. Nga nang maawa man ka, ha? Isulti na ko kung unsay problema nimo nga nakaingon na hasol ka kay tabangan ta ka. Kuan din do. Nanawag magod si tita. Unsa may ang gitawag, ha? Nagkinahanglan siya akong kwarta. Aron malukatan na mo ang yuta nga giprenda sa akong amahan sa una. Unsa? Unya, nagkinahanglan ko og 800,000. Uy. Kadako gud na. Himaw lagi. Asa man ka ako mangita ng kantidara nga dili ko makabuhat og dautan. Hay, pagkadako ana, uy. Mobilyo na gid na kapintingali. Da sa tubo. Ayaw na. Gamay naman lang ang naibilin sa kong savings. Karon ra ang simanaha nga kinahanglan ni tita. Oh, bueno. Mangita tag kwarta. Unsa ka kon? Ang bulawang kupang iprendata. Unsa? Total, dili man sa imong amahan ang tag-iya ng maong kupa. Oh. Napasan ito ni Johnny. Bot ipasabot nga si Johnny ang tag-iya ini. Pero, gikuha si mong papa. Gikawat. Mao bay gusto nimo nga ako kining kawaton gikan sa akong amahan? Oo. Mayo na lang. Mayo na lang ba nga ang sobraan na? Mo'y atong gamitin sa paglayas. Ganahan kang mulayas? Dindo. Mahadlok mo ko ng imong amahan bisan ng saon, uy. Dili ko ganahan nga magdugay ning dapita. Unya. Kung makuha na ako ang kupang bulawan, manglayas na ta. Oo. Manglayas ta. Ako sa ningon na og mayo, ha? Pero ayaw ba pagsaba ng akong idea, ha? Dili, uy. Mamatay ka kung magsaba ko. Ha? Oo. Mamatay ka. O gusto ka. Dili kasaligan ang akong amahan. Bata pa ko. Daghan sa mga sekreto nako. Wala ko'y kaisog sa pagtuki. Sige. Akong hunaw-naalog mayo ang imong gusto nga mahitabo. Bay, Johnny, ganang nakipamalit pa mga din sa bahay ni Lula? Aron doon ay makasaksi, bay, nga dinihita mga to. Mao ba? Nagsiga pang suga silang bahay.
Maayo kay ni Ana mo, Mikmik. Ikaw, Mikmik, ganong kalit malang kang nawa. Ay, ko ano la. Miapas ko ni Johnny la kay basin kung dili niya matutulan ang gibutangan ako sa bagba. Lola, nganong nagmataba man ka nga laom naman kayong gabi eh. Nakamata ko sa tuktok si Kapitan. Unsa? Dinhi ang kapitan? Oh, dini. Nangita ninyo. Nganong nangita mo siya namo? Iwa man sa musulti. Basta kay nangita lang siya ninyo. Natuka naman di ko ba Johnny ay. Matug na ko ba eh. Sige bay, ako na lang, katog na. Ay, nagpaabot ba yan ninyo ang Kapitan? Unsa, Lola? Nganong nagpaabot mo siya namo? Ay, ambot lang. Sige, Lola, katog na. Ay, sige. Matug na ko. Kaya mo sa'yo na sa kupangita ni Ina, Ugma. Kaluoy sa ni Lola eh. Dili baka siya atakihon ma. Kung may bahaw siya nga patay na ang iyang apo. Ang samulan. Si Lola. Abay, Bay Johnny. Bay si Lula bay. Nagtsabaw man doon. Lola! La, Lola, naunsa mo ka? Ang akong apo. Nakita na nila ang akong apo. Kapitan, ikaw na kap? Oh, ako ni. Nagpahibaw lang ko ni Lola nga nakita ng patayng lawas sa iyang apo. O asmenteryo. Oh, Din man mo gabi eh. Ha, si Mikmik dyan eh. sa payag, kap. Nagkuha raman may isbag ni Mikmik. Wa mo mo adto sa menteryo. Waman, kapitan. Kap, maitingali nga atong susihon ang batang nakita ang sementeryo. Oh, boss Dindo. May mo bag mulkaw na ko, boss? Asa makapuldo? Kung may nakitaan ko nung bata sa sementeryo. Watay na sab. Unsa? O, sige, sulti ni mo, Paldo. Kasi namatay? Kuan, may laing bata na sab nga nakitaan sa sementeryo, ma'am. Mo ba? Huwat ako. Moban ko ni mo. Magkuha ako sa akong kamera, ha? Kitang tulong man lakaw. Ayaw na ninyo hilapti ha. Kay padong pa din hing kapulisan. Ay, ang akong apo. Nahara siya Lola. Apo ko. Ina! Ang akong apo yun eh. Higit sa man itay, nagpatay ni mo, tay. Lula, kalma lang. Kung kinsa man ang napatay niya, Lola. Amo ni pangitaon. Hayop siya. Wa siya'y kasing-kasing. Ang iyang dughan. Gikuhaan gyapon siya sa kasing-kasing. Higit sa man ang nagbalbal ni mo, Ina. Uy, hala. Kadaganas mga tao sa menteryo, oh. Lagi! Puwata ko! Dindo, daganagit kayo ang mga tao. Tinuod gid nga, dunay gipatay. Gikuhaan sa kulong kasing-kasing ang bata nga gipatay. Ano yun, anak man iyang gibuhat siya mga biktima? Bitaw, no? Nganong kuha, anong yun niya kasing-kasing? Aw, unsa giungo? Mangtas gid ka ng ungo anak. Silbahis kag ugo aka.
Kundi ka man karon bitapok na mo. Magbayad kag mahal sa imong gibuhat sa ako gapo. Lola, Ba't yun nag-ungu oy? Ikaw dyan eh. Wa gyud ka kay nahibawaan. Bahin sa patay ning atong dapit. Kap? Kaliwat ako ungod. Di kay ikaw ang Bitaw, nagbantay sa batin, bata. Oh, okay. Kuan, kaliwat lang ko ungo, pero di gud ko ungo. Ay, pastilan. Way kawatan nga mutugan nga siya nagkawat dyan eh. Wag yan. Sa mga way ungo nga mutugan nga siya ang nag-ungo. Oy, Dindo, ay patuyag og ka ba ng baba nimo ha? Wa pa'y nakakita na ko nga mikit-kit og bata. Ang kuha na lang nga ikaw ang nag-ungo sa mga bata nga matay dyan eh. Agoy, mitingog man ang akong paryente. Kung ungo ko, ang ungo sad nang akong igagaw. Oy, Di ba, gaw? wa ko mo dawat sa bato sa pagkaungo ang yatag ni lolo dyan mo. Dili ba to sa pagkaungo ang gihatag ni lolo nako? Kung dili, kabilin. Kabilin? Niya ang sing-sing sa kong kwintas nga lambo. Mao na yung gibilin ako sa kong apuhan. Gusto siya nga madato ko. Ay! Din man gikan sa imong lolo kanang mahong singsing. Aw, kuan ka, si lolo ra gyud na hibawa na. Ay! Dyan eh. Sulti na las, tinuod. Ha? Unsa may ako isulti, kapitan? Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!